ng kutob sa mga libro masaksihan ang mga constellations, mga planeta o guban pang makita sa kawanangan. Kay mamahimo na kining makitaan gamit ang mga telescope nga gikan pa sa Japan. Kuna sa kini tultulon ta, pinagi sa report ni Mark Reggie Abella. Kung ikaw, astronomy enthusiast, perfect place to be kining kan-anan nga makita sa Sudlondos, Lobo Bonbon, Cebu City. Kini ang Akutsu Cebu Observatory nga iya nila Tomio Akutsu og Alma Pihanko. Gibuksan nila kini niadtong Marso 4 aron sa pagpaambit sa katahom nga makita sa kawanangan pinaagi sa paggamit sa mga telescope nga gikan pa sa Japan. Labing una kining astronomical observatory sa tibok Sugbo ug sa Rihon City. This is very local area. And this height is about 550 meters, little high. It's a mountain area. It's by, but location is very nice. Usa sa mga gipasigarbo nila ang Newtonian telescope nga adunay limited grade nga 16M magnification power. Matod ni Alma nga usa ka retirement nga lugar unta ang ilang planong tukuron apan nakaresider sila nga ipaambit sa publiko ilabi na sa mga astronomy lover. The reason also why nga diri siya ni move diri siya ni build kay clear man ang sky diri, no pollution, no light, street lights or light city lights, and then also a very clear sky. And gusto sa siya i-share niya ang knowledge about astronomy because knowing Philippines or Cebu City lack of equipments about astronomy. Busa, mensahe nila sa mga buot mo bisita sa lugar. Kung gusto mo nga ma-experience of the wonders of the sky, if you wanna see the planets and the moon, you can sit here and experience that kind of view, the beautiful sky view. And you can have also star watching during at night. Kung ikaw ganahan mo sudong sa kawanangan, nagpaabot na ang mga bituon nimo sa Akutsu Cebu Observatory. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.